Upat sa 11 ka mga tripulante sa usa ka inter-island nga barko na landig sa Tambalanan human makasinati og chemical leak niadtong Sabado. Tagduma sa barko nakasumiter na og pasiunang report sa insidente sa buhatan sa Philippine Coast Guard. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang mahulagway nga kuha sa Bureau of Fire Protection atol sa ilang rescue operation sa mga crew sa barko dihang nahitabo ang leaking sa chemical human mayabo ang liquid chlorine. Nahitabo kini pasado alauna ni adtong Sabado sa Pier 1 sa Dakbayan Sugbo samtang nagdunggo ang passenger cargo vessel. Giklaro ni Commander Mark Larsen Mariano, ang Coast Guard Station Commander sa Central Cebu, nga wa pay mga pasayro dihan nahitabo ang insidente. Padung sa Kalbayog ang barko nga nanukad sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo ug nahitabo ang chemical leaking unong paoras sa di pa ang scheduled departure. Adunay 38 ka mga crew nga ana sa sulod sa barko apan 11 lang ang nakasinati og daotang epekto diin upat ang nadalagyod sa Tambalanan. Nangyari siya habang naglulod sila ng mga cargos. So meron tayong 20 cylinders with liquid chlorine. Tapos it just so happened na nasagi nila while loading, so natumba. So from there, nagkaroon ng leak yung isa. Isa lang naman, which is contrary dun sa sinasabi na 4. Giklaro ni Commander Mariano nga gitugutan ra nga makalawig ang barko sa samang adlaw, gipaubos ang barko sa decontamination. Yun po yung ikaklaro po natin bakit yung vessel. Unang-una is nangyari sa port, so na-decontaminate. Based dun sa initial assessment, nagtanong po namin sa Marine Environmental Protection Unit is yung liquid chloride hindi naman ganun na kadelikado. Gipaabot pa sa Philippine Coast Guard ang pagsumiter sa opisyal nga marine protest gikan sa kapitan sa barko. Hinoon nakapadala na og pasiunang report ang shipping company ngadto sa investigating body nga naglakip usab sa Marina, Cebu Port Authority ug PCG nga mao'y lead agency. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.